Hello guys, gabi na. Gawas lang ko na kay ko ano. Ako daras gawas, gaulan. Gaulan. Ang kuan sa akong grapes na mga namulak, nanahon na. Yung dahon na, dahon. Dili ra ko sa daplin kay kuan. Kanang ulan. Kandingon biya ko. Murag nadaot akong tanglad ko kunang gipagawas. Tanglad ako na siyang kuan bahin nun. Transfer na ko og laing kuan. Laing tugnaw. Laing paso. Atot ako dito sa kuan. Wala man ko ay ansan ni. Okay ra siguro mabasa ko. Dagan nagbulak akong kuan, akong apple. Gaulan, gahapon pa ni. Gahapon sa hapon, ang pagkaroon. Gaulan ingon ana. Mukusog mahinay. Duwas ko be, basa ko ron, basa. Nawa akong kuan guys, sunflower. Liso na siya guys, liso, sunflower. Basa ko, ulan man. Kaya ako, magkuhan ko sa ako. Apple, apple tree. Tugnaw, manghangin. Dagan nagbulak ko. Ang apple tree ko. Excited ang pobre. Dagang bulak. Oh. Masog din ikawatong o din. Ang bulak. Nagwasar ko daritso. Ada kan siya bulak. Ang bulak. Bulak sa apple tree. Apple tree. Tugnaw eh. Balik ko kay tugnaw. Tapos pikas mo aki. Kaya kani siya kay murag ay siguro na ako ng patlon. Okay, siguro na siya. Tugnaw man. Balik ko. Tugnaw. Dutera kay siya diha. Ito pikas na sa hidakan. Ako man siyang giputlan akong ubang sanga kagahuot. Tugnaw, balik ko. Madara akong kuan. Wala pa ng gawas. Nandiri akong kuan. Kung ahos. Ay, kuan, grapes. Grapes pa. Strawberry, dili grapes. Strawberry. Tugnaw, malita. Ang bulak. Basog madayon na. Balik na kong sulod kay tugnaw, nabasa na ko. Nabasa. Nabasa. Tara ang grapes. Atong pikas strawberry o dahon. Wala man kayo. Yaning uban aning kuan. Namulak ta mo nanahon tanan. Daot siguro siya. Nagkakapit lang. Tugnaw. Dara ng bulak akong kuanan o. Di trabaho na ko human uglon mawin. So di ko anis ko di pa maulan. Tawon akong kalamunggay. Kalamunggay tawon dito tayo dahon. Maulan na siya guys. Or ako na siyang paklon. Amo ko gitanong bago. Ako na siyang putlon dayong itanom. Tanong iyang ko. Masig okay. Okay siya mo daw. Tugnaw. Masulod ko kay tugnaw. Dari lamang ko magbaybay. Basta ulan siya guys, ulan. Ganiha. Ganiha, gapon ba di ay. Ulan siya. Mag-awit ang mga kalanggaman. Ang akong kuan butterfly na siya guys. Kana butterfly na siya na ukal ang usang marble. Butterfly para sa garden. Pero dili na siya tarong butterfly. Natag sa akong ate. Butterfly. Decoration. Tugnaw. Sulod ko. Sulod. Atras lang. Dari na lang. Blood of joy time.
Blurred audio tay. Halaka, unsa man namay ko agayo kay hindi pagawas na akong kamera kana lantog TV akong bana. Lantog TV akong bana kagol. Kadyot ra man noon. Okay ra to. Kadyot ra noon, kadyot. Sige man siyang ulan. Ang kung sa masilingan ang cherry blossoms na ko ana mga na na dili na unsa nila na blurred. Ang cherry blossoms lagos na maklaro. Ko ana mga pulpog na iyang sa na petals na pulpog na. Dire na ko sa nagpadaplin ra ko kay gitugnaw ulan. Yang katong dito dahil guys, apple blossom, dako nga kahoy sa silingan, apple na siya, apple blossoms, apple, dako yung kahoy dili pres ako ang gamating gamay raman ning ako tara gamating ang kahoy muna kahoy na ako kan mo na siya kanang dwarf na siya kana na siya nako katuig mga siguro pulo na katuig pulo na siya katuig kahoya gamay paghihapon kay dwarf so di man ako na siya ipaputol kay lami siyang pagka-apple o niya crispy. Ay, ano ba yan? Baliktad. Sorry. Baliktad. So, rainy evening. Rainy evening, showering. Nag-showering. Kwan siya, kanang the whole day. Since yesterday. Nag-ulan since yesterday. So, nekwan ang katugnaw. Ma-feel good ang katugnaw. Ang katugnaw sa panahon kay tibuok adlaw gaulan. Unya nalimot kog puno sa akong sudlanan diha. Gitongtong na blue, lagadira na siya. Watering ka nang naka-blue, blue na inside sa greenhouse. Wala na sulod. Limot ko og puno. Sus. Basin og makanan ako akong punon tanan. So thank you guys. Thank you for watching sa rainy evening. Thank you. Bye.